RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Mga kaigsonan, mayong pagpaminaw kanatong tanan. Ano na usab ang mga detalye sa atong mga balita gikan dinhi sa atong kaugalingong tugkaran. Mga impormasyon gikan sa Metro Manila ubang bahin sa atong nasod. Apil ng mga detalye sa mga balita gikan sa langyaw nga lapyahan. Nining adlaw karon nga Martes, ikaduhang adlaw sa semana sa ting trabaho, ika-26 ka adlaw sa bulan sa Pebrero tuig 2013. Mga impormasyon o na dinhi sa atong kaugalingong tugkaran. Nagpadayon karon ang gilusad nga investigasyon sa mga tinugyanan sa kapulisan. Naglambigit kini mga kaigsonan sa sunod-sunod nga insidente sa pagpangawat nga nahitabo sa syudad. Sa pinakalahing operasyon sa Philippine National Police, isip kini ilang pagresponde sa usa ka sumbong nga pagpangawat nga bibiktima sa residensya sa usa ka foreigner. Giila sa pangalang James Ogrodelia Musselwhite ang biktima og tag-iya sa naisgutang Pinoyanan nga napahimutang sa may barangay San Juan, Purok Noybining atong dakbayan sa Surigao. Sa sumbong sa managtiayong foreigner nga nakaasawa og Pilipina, gilungkab kuno ang ilang Pinoyanan niadtong nakalabay nga adlaw nga may resulta kini sa pagkawagtang nasa usa ka unit sa Toshiba laptop o guban pang mga mahinungdanong butang gikan sa naisgutang mga biktima. Nagmalampuso ng mga tinugyanan sa kapulisan sa pagpangulo ni Police Senior Inspector Jumi Disquadra uban sa close supervision ni Police Superintendent Joseph Nohara ang gilusad nga operasyon sa mga tinugyanan sa kapulisan. Dito usab naglangkob sa naisgutang operasyon sila SPO2 Andres Espina o Police Officer 3 Romelito Sanchez o dito usab ang presensya ni Police Officer Mioli. Ang naisgutang operasyon sa mga tinugyanan sa kapulisan may resulta kini sa pagkasikop na sa usa ka suspitsado naggiila sa pangalang Ariel Bicala Catarman. Sa pagkakaroon, nagpadayon ang gilusad nga investigasyon sa mga tinugyanan sa kapulisan. Naglambigit na sa naisgutan nga insidente sa pagpangawat. Apan nagpasalamat ang mga tinugyanan sa kapulisan kay nadakpa ng kawatan, na-recover ang mga kinawat. Apan wala ma-recover sa Philippine National Police ang kalibre 38 nga armas nagikawat usab sa naisgutang grupo sa mga kawatan nagilambigitan nining Ariel Catarman. Enungdan ngang Philippine National Police sa pagpangulo ni Senior Inspector Jumi Disquadra milusad pa kini sa dugang mga investigasyon. Nasayran usab base sa pamahayag sa mga PNP official nga banggiita na nga grupo sa mga kawatan ang gilangkuban nining suspitsado nga si Ariel Catarman nga matud pa taga Sitio Mananod, Barangay Kapalayan, Surigao City. Padayon sa mga impormasyon dinhi gyapon sa mga balita sa alas 7, mga kaigsuonan ang usa ka driver sa tricycle nga si Jenny Boy Sandigo Escultor, residente sa Barangay Mabwa, misumbong kini sa mga tinugyanan sa kapulisan nga siya gisumbag. Gitumbok na suspitsado sa naisgutang pagpagsunggab o pagpangjunggab mao ang mga police officer nga wala maila sa sinugdanan pa lamang sa dihang gitugan ang naisgutang insidente sa maong driver ngadto sa Philippine National Police. Matud pa ni atong higayuna kapin kung kulang mga alas 7 ang takna sa kagabion, nabaliskad matud pa ang single motorcycle nga gisakyan sa duha ka mga pulis.
iyang gitabangan, iyang gibangon. Apan inay magpasalamat ang maong mga pulis nga iyang gitabangan, gisumbag na hinuon ang naisgotang reklamante. Hinungdan nga nagpakitabang siya sa Philippine National Police, hangtod nga nailhan ang naisgotang mga pulis. Usa kanila ang giila sa pangalang Police Officer 3 G. Liros, naka-upper camouflage green uniform niadtong higayuna. Na-assign usab matod pa kini sa regional office sa Philippine National Police. Gawas sa sumbong sa driver nga pagpangulata, laing sumbong usab ang giluwataan sa laing driver nga giila sa pangalang Franklin Azarcon. Udi gitumbok ang pagpasangil sa naisgotang police officer nga nalambigit usab sa pagpahigayon sa pag-checkpoint ug nangumpiskar pa kini og mga driver's license. Walay authority ang gilusad nga operasyon sa naisgotang police officer. Hinungdan nga gisumbong kini sa mga tinugyanan sa kapulisan sa Surigao City PNP. Gipaabot na lamang ang gilusad nga follow-up operation sa mga tinugyanan sa kapulisan sa pagpangulo ni Police Superintendent Joseph Nohara aron imbitaran ug patubangon sa naisgutang mga sumbong ang naisgutang police officer PO3 G. Liros. Minutos mga kaigsunan ang nakalabay sa 7 interna sa buntag. Nagmusyon si City Councilor Baltasar Batangabyan nga ipakilid anay ang pagtuki sa mga service contract nga napailawom karon sa pagkwestiyon sa mga membro sa sangguniang palusot. From this list of contract workers for the new contract. Beforehand, Mr. Chair, we will have first our caucus if we decide this job orders. Si Kagawad Baltasar Batangabyan sa iyang gilusad nga pagmusyon nga ipakilid anay ang pagtuki sa service contract sa mga service contract nga adunay pagkwestiyon. Sa nakuhang impormasyon usab sa Radyo Ronda sayo lamang nining buntag, gipadayag ni SP Secretary Ninita Guhelo Ayon nga gikatakda ang usa ka committee hearing nga magtuki sa mga service contract sa mga contractual employees sa syudad. Alas 2 ang takna sa kahaponon sa sangguniang panlunsod. Gibato sa daghang mga reklamo ang naglambigit sa obserbasyon kagahapon mga kaigsunan. Gikan niadtong nakalabay adlaw nga Sabado, nakalabay adlaw nga Domingo ug nakalabay adlaw nga Lunes. Ang obserbasyon ang grabing pagtipunok sa basura diha na sa may Tabo area sa may Barangay Washington, Kaskag Village ning atong dakbayan sa Surigao. Nagkadayang mga reklamo ang gibato ngadto na sa buhatan sa Enro ug ngadto sa buhatan sa Barangay Council sa Barangay Washington. Ang mga basura nagpatong-patong, mga sinako. Dili maayo sa talan-awon sa katawhan, ilabi na sa mga bisita ug dili usab maayo alang sa panglawas sa mga residente ang dili maayong baho sa mga basura. Milangtad na og halos tulo ka mga adlaw nga wala ma-pick up ang naisgotang mga basura gikan sa pagpahigayon sa tabo sa barangay. Hinungdan nga dili maayo lang taon ug dili maayo sa panglawas sa tao gumikan sa dili maayong baho. Kagahapon ang naisgotang sumbong gituki kini sa Radyo Ronda nga programa sa istasyon sa DXKS. Sa maong orasa, nagrespondi usab dayon sa iyang giluwatang pagpasabot og pagpamahayag si punong barangay John Idradan. Iyang gipasabot ang matud pa adunay mga kakulangon nga nahitabo diha na sa buhatan sa Enro unsang pagkaunsaa nga wala makuliktang naisgutang mga basura. Pipila usab ka mga minuto human nga mitawag si punong barangay John Idradan, nagrespondi usab si Engineer Elmer Texon og iyang gipasabot ang wa pagkakuha sa maong mga basura gumikan kay
on official travel siya o gibilin lamang niya sa OIC in charge ang sistema nga ipatuman sa pagpangulikta og basura ilabi na sa may Tabo area sa may Barangay Washington. Kilawatan nila punong barangay John Idradan sa Washington og Engineer Elmer Tixon ang dispensa gikan sa mga nahasol nga katawhan sa Barangay Washington gumikan sa basura. Mubalik kami humanin Sa inyong pagmamalit sa priskong karning baboy og manok, adtuwa ang stall nga gipanag-iya nila ni Nining og June Barimbao. Diha sulod sa Surigao City Public Market. Inyo sa mamalit ang mga lamiang hotdog og tosino sa makatarunganon nga presyo. Busa sa inyong pagmamalit sa karning baboy og manok sulod sa merkado publiko. Adtuwa ang stall nga gipanag-iya nila ni Nining og June Barimbao. You belong with me. Mga higala, atong likayan ang mga sakit karong panahona. Mag-Koy Herbal Capsule na kita. Koy Herbal Capsule, makatabang sa bisan unsang balatian o lagip na katugwang ipamati sa kalawasan. Magtumara sa Koy Herbal Capsule aron dili kita madutlan sa bisan unsang balatian. Labi na kay krisis karong panahona, bawal magkasakit. Koy Herbal Capsule, tag 12.50 lang, barato na. Ang Koy Herbal Capsule mapalit sa New Family Drug o Aquarian Pharmacy. Mga higala, adunay mayong balita ang Ahensya Surigao. Wala na advance interest ang inyong iprenda sa Ahensya Surigao. Wala pa yung service charge o liquidated damages. Taas pa ang appraisal, busa sulbad na ang panginahanglan sa salapi. Nagapangita ba ka mo ug manindot nga lahas o brand new nga relo sa barato nga presyo? Agtudayon sa Ahensya Surigao, Luneta Arcade at bang sa Luneta Park o Ahensya Surigao Branch, kanto sa Nicolas ug Sardina Streets at bang sa Public Market. Ahensya Surigao, ang prendahanan nga kasaligan. Minutos mga kaigsunan ang nakalabay sa alas 7 ang takna sa buntag. Mga impormasyon gikan sa Metro Manila gubang bahin sa atong nasod. Mga kaigsunan sa Dagupan City nga impormasyon, gipasakahan na sa kasong murder sa pamilyang Martinez ang midagan nga Vice Mayor sa naisgutang lugar sa Infanta nga si Attorney Florante Miano. Iniisip mo'y mastermind pagpatay sa kanhi mayor sa Infanta nga si Mayor Roberto Martinez sa lalawigan sa Pangasinan. Mismo ang pamilya sa namatay nga mayor mo'y nagpasaka sa kaso nga murder. Patok na sa abogado sa RTC dito sa Alamenos netong nakalabay nga adlaw alas 3:30 ang takna sa kahaponon. Nasayran usab nga may gihuptan ang pamilyang Martinez nga saksi nga nagtudlo gayod sa mga abogado nga mo'y nagplano sa pagpatay sa mayor. Usa-usab matud pa si Attorney Miano nga nakita sa mga saksi nga kabahin sa mga taong milusad sa protesta sa naisgotang lugar. Pipila ka mga oras sa wala paggipatay ang naisgotang mayor. Nag-insistir usab ang pamilyang Martinez nga dili apil matud pa sa mga gilambigit isip mga suspitsado. Sila Pangasinan Governor Amado Espino Jr., Representative Jesus Buying Celeste sa naisgutang pagpatay sa mayor o gisintro lamang ang maong kasong murder kang Attorney Miano nga maoy mastermind. Sa pikas nga bahin, naglaom ang Malacanang karon nga dili mulikapa ang negosasyon karon nga gilusad sa Philippine government ngadto na sa mga followers sa Sultanate of Sulu. Bisan pa man napaso na ang gihatag nga deadline sa Malaysian Authority sa pagpatabi sa maong mga Pinoy nga Muslim gikan sa Sabah pabalik dinhi sa Pilipinas. Gipadayag sa Malacanang nga abli gihapon ang palasyo alang na sa pamilya
sa Sultanate of Sulu labi na sa pamilyang Kiram III alang na sa negosasyon aron malikayan ang dugoong mga panghitabo subay sa nagkainit karon nga tensyon tali na sa mga followers sa Sultanate of Sulu o sa Malaysian authorities. Sa pikas nga bahin, magatubang sa mga dagkong hagin, matud pa ang gobyerno sa pagkakaroon. Ilabi na ang panig sa More Islamic Liberation Front o sa Philippine Government sa pagmugna na sa Transition Commission o sa mga maglangkob nini alang na sa pagmugna og mga basic laws alang na sa Bangsamoro entity nga mao'y mopuli sa Autonomous Region in Muslim Mindanao. Matud pang naisgutang komisyon pagalangkuban kini sa 8 ka mga representante nga itudlo sa More Islamic Liberation Front, 7 sa Philippine Government. Sila mo'y tahasan nga magmugna og mga balaod alang na sa Bangsamoro political entity nga mopuli sa Autonomous Region in Muslim Mindanao. Gipangbakwas na sa Commission on Election ang mga political campaign material sa Team Pinoy. Human kini nakitaan og kalapasan sa gipatuman nga mga pamalaod karon sa Commission on Election. Gikumpirmar ni Comelec Chairman Sixto Brillantes nga nadawat nila ang maong reklamo. Naglambigit kini sa mga campaign political materials nga nakalapas na sa mga regulations nga gipatuman sa Commission on Election. Mga impormasyon, mga kaigsonan, gikan sa langyaw nga lapyahan sa South Korea, nanumpa na ang bag-ong ug pinakauna nga babae nga presidente sa South Korea nga si Park Geun-hye. Subay sa paglingkod sa bag-ong presidente, iya gayud dayon gihagin ang Pyongyang nga ihunong na ang ambisyon niini alang sa nuclear programming ug ibuhos na lamang nini ang pondo alang nga mapakaon ang gigutom nga mga taga North Korea ug mapalambo pa ang ekonomiya sa ilang nasod. Sa bigas kabahin dito sa may Vatican City, pipila ka mga adlaw sa dili pa mo kanaog sa iyang pwesto karong Pebrero 28 ang Santo Papa. Libo-libo ka mga deboto ang misaksi kaniya samtang yawhag usab ni Pope Benedict XVI ang paspas nga proseso alang nasa bag-o nga mulingkod puli kaniya isip Santo Papa sa simbahang Katoliko. Himuon ang panagtagbo nga naglambigit sa pagpili nga samupuli sa Santo Papa karong mosunod nga bulan sa Marso. Sa paugnat sa kusog mga kaigsuonan, nagtinabangay sila Kobe Bryant. Kining nga sports news sa natad kini sa basketball, nagtinabangay sila Kobe Bryant og Steve Nash sa Dallas Mavericks o Mavericks aron ilang pildihon ang Los Angeles Lakers sa score 103-4 99. Si Bryant mitala kini sa 38 ka mga puntos samtang miambag usab sa iyang 20 puntos. Si Nash patok na sa iyang former team nga Los Angeles Lakers. Ang musunod nga detalye sa mga impormasyon nga inyong mabati atod ganato sa Rural Bank of Placer.
Ang Bank of Placer mapagarbuhong mo serbisyo kaninyo sa pagpahulam sa pinakaubos nga interest ug mas dali paspas ang processing. Mupahulam sila aron ikapital sa ginagmay o dako nga negosyo o business loans. Ang collateral mahimong real estate, lupa nga residential, commercial o agricultural, chattel mortgage o mga sakyanan o makinarya. Mupahulam sab sila sa GSIS, SSS pensioners, OFW allotees o para sa salary loan, para sa individual loans, sikat loans o para sa grouping loans, barugan, agricultural loans o agrarian reform beneficiaries loans. Aduna sab sila gold savings sa pinaka makatarunganong interest. Bisitahi ang head office sa Bank of Placer, mas luag, mas haduol kaninyo karon diha atbang sa Villa Corritos Subdivision, National Highway ning Dakbayan, with telephone numbers 826-4135, 826-4100 ug 232-6529. Bank of Placer, ang mabuyawanong bangko nga may barugan. Alas 7:29. Maminaw ta sa balita sa panahon pag-asa may buntag. Yung buntag o garing update sa lakat sa itong panahon para karon nga adlaw, Pebrero 26, 2013. Ang Northeast Monsoon magapadayon sa gyapon sa amihanang bahin sa Luzon. Ang silangang Kabisayan lakip ng Caraga Region makaangkon sa gyapon sa mahinay ngadto sa kasarangan nga mga pag-ulan-ulan ug panalugdog. Samtang Cagayan Valley ka probinsyanan sa Aurora ug Quezon makaangkon lamang sa mahinay nga mga pag-ulan. Ang Metro Manila ug Banpang Bahin sa nasud makaangkon sa kasarangan nga lakat sa panahon. Kasarangan ngadto sa magkusog ang huyok sa hangin gikan sa silangan ug habagatang silangan ang magapadayon sa amihanang bahin sa Luzon, samtang magahuyop gikan sa amihanang silangan lamang sa uban nga bahin sa nasud. Ang atong kadagatan kasarangan ngadto sa Baluron. Ang amigo Jun Arpo nagareport sa Pag-asa Station. May buntag sa Salamat, sir. Welcome. Mga kaigsunan, mao lamang kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa alas 7. Daghang salamat kayo sa inyong pagbaminaw. Sini kibisa sa control may kong kauban. Kini si Lito Gibertas. Maayong adlaw nga Martes kanatong tanan. In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN.